Maayong adlaw kanatong tanan. I am Anthony Chua Dahili. Karon lahi lang po ang atong topic ang pag-iskutan. Kabahin kini sa pulong sa Ginoo, no? Dili lang ingon nga ang ating pag-iskutan atong i-upload permi sa ato ang topic diri sa social media. ah, Kabahin sa mga balaod sa barangay or kabahin sa mga sitwasyon sa mga pagitabo sa mga barangay. So karon ato na pong paghisgutan is kabahin na pud kini no sa pulong sa Ginoo at least no nga maka-share ta sa uban no dinha sa naglantaw karon ah nakahatag ta og mga pagtulun-an kabahin no sa salita ng Dios or sa Bisaya pa pulong no, sa balaang pulong sa ato Ginoo. So aniya ang pulong sa Ginoo karong adlaw. So Filipos 4:6-7 ayaw kamo pagmakugihon mahitungod sa bisan unsa. Hinunua sa tanang butang, ipahibalo inyong mga pangamuyo o pangaliyupo, no? Uban sa pagpasalamat kadto sa Dios ug ang kalinaw sa Dios nga molapaw sa tanang pagsabot. Magabantay sa inyong mga kasing-kasing o mga una-una diha kang Kristo Jesus. Sa pagsabot o pagsaysay niini, ang maong bersikulo nga atong gihisgutan, akong ibasa, is naghatag kanato og kasiguruhan mga dili taangay mabalaka sa atong mga problema. Imbis nga mabalaka kinahanglan nato ganon kini sa Ginoo pinaagi sa kung kita mosalig sa Dios, magpasalamat bisan sa atong kalisod no, sa sitwasyon nato karon, ang iyang kalinaw magabantay sa atong kasing-kasing o hunahon. So ang mga pagtulun-an niini sa paghunong sa pagkabalaka. Dili kinahanglan nga mapabilin kita sa kahadlok o kabalaka kay anaa ang Dios nga nagatiman kanato ang ampo uban sa pagpasalamat. Dili lang kita mangayo sa Dios apan magpasalamat sa bisan sa gagmay nga panalangin atong kadawat. Magpasalamat kay kita. Ang kalinaw sa Dios. Ang tinuod nga kalinaw dili gikan sa kadlutan, kundi gikan sa Dios. Ako balik-balikon, ang tinuod nga kalinaw dili gikan sa kadlutan, kundi gikan sa Dios. Nga maghatag kanato kasiguruhan bisan sa atong maghahagit sa Ginoo. Tintiman-an ang kalinaw sa Dios. So, kinahanglan lamang na pabiling kitang saligon, no? Tinud-anon sa atong pagtuo kaya ang Dios dili kayo magbiya kanato, dili kayo siya magbiya kanato kindako kita o pagsahi kaniya, pagtuo kaniya, salig ta kaniya, dili kayo kita biyaan. Anaa kayo pero ang ato ang Ginoo niya sa toa. Hilira nga naglantaw ka. So, blessed those people nga nakadungog niini sa pulong sa Ginoo. Manghinaot akong kitang tanan magmalig-on, dili ta magpabaya sa pag-ampom ato sa Ginoo, atong ihalad nato sa tanan kaniya ang atong kabalaka kasakit ug kaduol. Kung siya magahatag gayud og kalinaw kanato tanan. Sa mura katuno, susunod na pud natong panaghisgot kabahin sa pulong sa Ginoo. Manghinaot ako nga inyo kining share kini nga video para at least na maka-share makahatag ko ito dugang makapagtulungan dito sa katawhan nga uhaw sa mga pulong sa Ginoo. So kato lang no, and then once again I am Anthony Chua Dahili. Have a blessed day and Ginoo magiya kanina maayong adlaw kanaton.